nagpinirmahay sila og contract nga hangtod 2028 pa. So taud-taud pa gyud mga par ang pag-operate nila diya sa CR sa South Bus Terminal nga maningil sila og bayad sa mga pasahero nga mogamit. So mayong adlaw kanatong tanan og welcome back sa atong channel. Ug daghan kay salamat mga par sa inyong pagsuporta ug sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog kog subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video reaction. So ganihang sayo kayo mga par, gibisita ni Gobernador Pambari 4 ang Cebu South Bus Terminal kay matud pa sa nagduma sa CR diha sa South Bus Terminal nga par nga si Mr. Low nga magpadayon ang ilang pagpangulikta, magpadayon ang ilang pagpangayo og bayad sa mogamit sa CR diha sa South Bus Terminal mga par. Kay matud pa ni Mr. Low nga naa sila kasabutan ni Gwen nga hangtod pa 2028 mahuman ang kontrata nila diha sa South Bus Terminal nga pagpaningil nila og bayad sa mga pasahero nga mogamit sa CR. Mo na gisayo adto ganiha ni Gobernador Pambari 4 mga parog gisusi ni Pambari 4 ang kahimtang adto. Og dito nahibawaan mga par nga dili gyud mo hawa si Mr. Low kay naa sila kasabutan ni Gwen nga nagpinirmahay sila og contract nga hangtod 2028 pa. So taud-taud pa gyud mga par ang pag-operate nila diya sa CR sa South Bus Terminal nga maningil sila og bayad sa mga pasahero nga mogamit. Kunya diha nahibawaan mga par karon ang nahibaw nga ang pagbinahinay di ay sa kita nila diha sa CR diha sa South Bus Terminal. Ang bahin di ay sa Kapitolyo ni ana mga par 5% lang. So 95% ang sakang Mr. Low. So 5% lang ang ilang ihatag ato sa Kapitolyo. So medyo dako-dako gyud mga par ang bahin kang Mr. Low kay ikumpara na to sa gobyerno. Kanya mao na gi pangitaan og pamaagi ron ni Gobernador Pambari 4 kun iya ba nang iin og contract ang mga abogado nay bahala na mga par sa mga abogado ni Pambari 4 kung saan na nila pagpamagi nga mainog contract na ang tag-iya diya sa CR sa South Bus Terminal ang kanang nangayo og bayad nga si Mr. Low. So grabiha di mga parno nang gamay ra di kayo og bahin ang sa gobyerno niini kay naliman ka nang 5% lang ang ilang ihatag sa Kapitolyo unya 95% ang kang Mr. Low. O takibaw mapar kung yun sana nila pagpamaagi diya kay sila ram gi nahibaw niya na kay og wala ni gi inspection karon nga to ni Pambari 4 wala man gyud ni mahibaw nga ginana dai pagpamaagi kay atol sa paglingkod ni Pambari 4 sa unang adlaw wala mo klarong transisyon, wala klarong pag-turnover ba. Mo na nga medyo ang tanan nga kuan diha wala pa gyud na mahibaw-in ni Pambari 4. Ug mas maayo gani kay si Pambari 4 nangunay gyud og survey sa mga area nga kay gusto magyud ni Pambari 4 mga par nga ang mogamit ya sa CR sa South Bus Terminal ug sa North Bus Terminal libre na lang unta sa mga mogamit diha sa mga pasahero nga muli sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya sa probinsya. Unyang sa North Bus Terminal mga par, problema kayo ang mga pasahero dahil nga to kay daliman ka na nga wala man din ni CR ang North Bus. Kay gusto di ay sa adto na nila pasiaron sa SM kay naambot ay kanang sa SM magyud pa si Aron nga kalayo naman ni atong SM og inang North Bus Terminal. Muna ay problema karon ni Pambari 4 diha mga par kay wala mo koy tungod nga way klaro nga transisyon
way klaro nga pag turnover mo nang wa gyud ni mahibaw idayon. Kay wala mo survey si Pambari 4, wa gyud di gyud ni mahibaw-an mga par nga ang kana ding ang pagpaningil diha sa CR sa South Bus Terminal 95% di ang kang Mr. Law unya 5% lang ang sa gobyerno. Hilabihan ding dakuha di ay mga parno sa ilang kita diya sa South Bus Terminal. Laliman gud ka nang daghan kay pasahero nga mogamit diha sa CR. Hilabi na gyud og nay mga okasyon nga dagko nga mga okasyon nga ang mga tawo manguli og probinsya. Daliman ka na nga pangayuan kag GS. Daliman ka na nga 5 ang bayad kung manghihi ka. Nya 10 pesos kung malibang ka. Hinoon mga para katong mga tubig-tubigan, dili man sila maka-relate ana kay wa man na sila kasuway og kanang musakay og kanang mo-commute sila kay naaman na sila yung mga kaugalingon nga mga service nya ang katong mga pobre nga manguli sa probinsya nga walay kaugalingon na sakyanan. Siyempre mahapit yun og South Bus Terminal nya siyempre nang motubag magyuta sa sugo sa atong lawas nya pangayuan kag 10 pesos, pangayuan kag 5 pesos. Unya, ang imong kwarta niya na mga pare, gi-budget in taon Mayo, nya kuan pa nimo 10 pesos, kuan pa nimo 5 pesos. Unya, mukaon pa ka. Unya, narbay uban nga bus mga par nga kung kuwang imo ikaplite, di ka pasakyon pa makanaugon jud ka. Daghan kay nahitabo niya na mga par nga ang pasahero nila kuwang ang gipaplite, gipakanaog sa bus. Daghan na kay nahitabo niya na og manghinaot mga par nga mahatagan na nig aksyon din ha sa South Bus Terminal og ang plano ni Pambari 4 nga malibre na ang CR diha kay bisan 5 pesos na bisan 10 pesos na pero dako na kay ikatabang sa imuha. So daghan kayo salamat nga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. And then palihog ko og subscribe nga para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video reaction.